International. Umanang usa ka tuig ang gibansagang El Chapo dinhi sa Asia nga naghawid kuno sa multi-billion dollar nga narcotics operation sikop dito sa nasod Netherlands. Samtang nga Taiwan nagmonitor sa ilang kawanangan human ang incursion sa Chinese airports. At ang mga detalye ini mga igala sa atong pagpadayon nga ni sa inyong tumanon ang tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:09 na Philippine Standard Time. Samtang sa atong mga balita o detalye sa atong balitang international tikna. Sa detalye sa atong mga balita. Nahagbong nas kamot sa mga otoridad ang ginatuhuang namuno sa usa ka pinakadukong drug gang sa tibuok kalibutan. Ila ang naresto nga si Chi Chi Lupa, 56 anyos, usa ka Chinese-born na Canadian national. Nasikop si Chi dito sa Schiphol Airport sa Amsterdam. Human usaba nga nalugwa ang warrant of arrest nini dito sa nasod Australia. Subay sa impormasyon, namuno matod pa ang nasampit ang dinakpan sa $70 billion nga illegal drug market sa lain-laing mga nasod dinhi sa Asia. Ginatuhuan usab sa Australian Federal Police nga si Samgor o ang Samgor Syndicate ni T ang anaa sa likod sa nagapasulod sa 70% nga illegal drugs sa dito sa ilang nasod. Sa karon na target sa Australia nga ma-extradite si T aron na dito na lutuson na sa ilang nasod. Nasayran nga ginakumpara si T sa Mexican drug lord nga si Joaquin El Chapo Guzman tungod nga kini ang pinakadako kunong grupo sa mga sindikato dinhing dapita sa kontinente. Alos na pulo katuig matod pa nga ginagukod kini sa mga otoridad, partikular sa Australia na police, bago kini hingpit nga nasikop kagahapong adlaw. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang nga dugang sa atong mga balitang international karong buntag. Dayon kuno nga nilihok karon ang Taiwan human nga nakita didto sa ilang kawanangan pinaagi sa lang air defense identification zone ang 8 ka nuclear capable bomber. Matod sa Defense Ministry sa nasod Taiwan, nagdeploy na sila og missiles sa aron i-monitor ang pagsamok-samok sa nasambit nga nasod. Halos adlaw-adlaw matod pa nga nagpatigayon og flight ang China dito sa katubigan tali sa timog nga bahin sa Taiwan og sa Pratas Islands nga kontrolado kuno sa nasambit nga nasod niadtong bay pang mga buwan. Inuon usahang tuduha lamang ka aircraft ang ilang mamonitora ni atong mga takna. O galahi na matod pa ang ilang nakita karon tungod nga baga nang ihap sa mga Chinese Air Force ang ilang namonitor. Wao saya komento karon na ang nasod China sa nasampit nga report. Una nang gikan ayon sa China nga magpatigayon sila og exercise aron kuno nga maproteksyonan ang ilang soberenya o seguridad sa ilang nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:12 na Philippine Standard Time. Samtang sa pagpadayon sa atong balitang international, giaresto na sa mga pulis dito sa Russia ang kapin 2,000 katawo tungod sa liyo protestang ginpatigayon nga nagasuporta kuno sa opposition leader nga si Alexei Navalny. Wa matod pa makugang ang daghang mga protesters human nga nagkabaga usab ang mga kapulisan na nga nipugong nga naa usab sa ilang pagpatigayon sa liho ka o sa ilang kalihukan. Dito kuno sa siyudad sa Moscow nakita nga gipang hampas o gipang guyod matod pa sa mga riot police sa mga rallyista. Una nini nanawagan si Navalny alang sa usa ka protesta human na usab siya nga gidakop niadto nga milabay nga semana. Dayon na kuno siya nga gidakop sa kapulisan na dito sa nasampit nga nasud human siya mitugpa dito sa Moscow gikan na sa Berlin. Kung asa kuno siya nagapaayo sa iyang gihambin nga balatian nga bunga sa negative attack sa Russia niadtong Agosto. Sa iyang pagbalik, dayon siyang gikustodiya
o gagihok mga guilty sa sala kuno nga paglapas sa kondisyon sa iyang parol. Gihatagag duot og tataw niya na Navalny nga himo-himo lamang ang kaso bato ka kaniya. Alas 5:14 ang atong oras, Philippine Standard Time. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Samtang nga walang tudling sa atong balitang international karong buntag. Uy, positibo nga balita gini ha. Gianonsyo karon sa Japanese government ha. Kapadayon gihapon ang Tokyo Olympics. Bisan pa man o taliwala pa man sa pandemya nga hatuda sa COVID-19. Kini ang gitinaw sa Japanese government human mikatag sa social media ang hisgutanan nga gikan sila kuno ang Tokyo Olympics uga ibalhin na kini sa tuig 2023. Matod kang Japanese Prime Minister Yoshihide Suga, walay pagbag-o sa ilang plano og larga ang Olympics sa karong buwan sa Hunyo. Gihatagag duod sa nasambit nga opisyal ang iyang nanahimo nga mensahe alang sa Tokyo Olympics nga kaya nila nga lagpasan ang krisis nga dala sa COVID-19 o gipakita sa kalibutan ang ilang hinay nga pagbangon. Kaya numduban nga gipahagpa ang Japan sa COVID-19 na pandemic, umano sa basa pagpagan sa mga linog o tsunami sa nasampit ang nasud. Oga ang ayan na matod pa nga ipakita ang ilang subling pagbangon tungod nga wa sila mawad-an sa paglaom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ora sa Pilipinas, alas 5:16 na Philippine Standard Time. Ana sa linya ang atong kauban gikan sa may Mega Market ng Dakbayan sa Kinabawan. Ang atong kauban si Grace Labagnaw Castellano, maghatag kanaton ining mga nagunang presyo sa mga palaliton dinha sa may Mega Market. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Sa karon atong siron ang presyo sa gulay kung asa nagihapon sa taas nga presyo ang atong gulay dinhi sa Quiripayun City Public Market, kung asa ang carrots nasa 80 ang kilo, ang sitaw nasa 10 ang bukos nasa 70 ang kilo, ang okra nasa 10 ang tali, ang talong nasa 80 ang kilo, ang kalabasa nasa 20 ang slice, ang repolyo nasa 80 ang kilo ug ang palaya nasa 100 ang kilo. Chinese petchay nasa 80 ang kilo, ang sari nasa 10 ang putos, ang tawgi nasa 100 ang kilo, ang sayote nasa 8 pesos ang isa, ang duha 15, sibuyas dahon nasa 100 pesos ang kilo na po'y 10 ang bugkos, ang bisol nasa 40 pesos ang kilo, ang munggon ay 10 ang putos o 100 ang kilo, ang takway nasa 10 ang balot, ang patatas nasa 80 ang kilo, ang kintaki nasa 80 pesos ang kilo kani kay medyo ni mahal-mahal jod. Ang pipino nasa 50 ang kilo, ang radish nasa 60 ang kilo, ang petchay nasa 60 ang kilo, ang down sili nasa 5 ang bugkos, ang kamote tops nasa 10 ang bugkos, ang kangkong nasa 10 ang bugkos, ang alugbati nasa 10 ang bugkos, ang saluyot nasa 10 ang bugkos. O gasili pantagamay sa presyo sa karne, ang presyo sa karneng baboy nasa 260 pesos ang kilo o ang presyo sa karneng manok nasa 190 pesos ang kilo. Sumauka na ang presyo sa mga palaliton din sa Quiripayun City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnaw Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:18, balik kita human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold, makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na maabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na. Suway ra good. Makaayo po ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease.
tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabagal na sa mga butika. Nibalik na ang kahimsog o wala na gina problema sa bana ni Bimbim Gikana nga si Marshall taga Suhotan, Badian, Cebu. Ang iyang kidney problem tungod sa iyang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Iyang kidney pa kuya, niya, lugod na siya ka. Then, amon na siyang gitala sa hospital. Ang gikuan sa doktor, i-dialysis na lang siya. Nungitry na po ang Yaki. Sumana na mo siyang painom. Kasi nawala na po niya. Then, makatulog na po siyang tarong kuya. Salamat kayo sa Yaki. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras lukob kapubudan, alas 5.20 na sa buntag. Kamu pa dahil nagpaminaw din sa Tinig ng Bayan ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Usa ka maayong buntag dai kang Eva Salarde Altabarino, gikan dinas munisipyo sa makilala og kay Bernard June Mateo Esteban Jr. gikan sa pinamulaan didto sa munisipyo sa Banisilan. Alas 5:20 ang atong oras sa atong mga detalyes balitang nasyonal. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagagahin na karon og 80 million pesos ang Department of Agriculture kun DA. Isip pa suporta sa development o produksyon sa mas barato nga Filipino-made test kits sa African swine fever. Matod kang Agriculture Secretary William Dar, magagikan sa National Livestock Program o Bureau of Animal Industry ang pondo para sa pagbahin-bahin niini o pagpanaog niini nga sa mga lokal nga kagamhanan. Niini nga bag-o nga ASFV Nanogold Biosensor. Nagagahin na matod pa og bondo usab ang Bureau of Animal Agricultural Research. Pinaagi usab sa partnership nini sa lain-laing mga institusyon og eskwelahan. Ang naasoy nga test kit gidevelop kuno ni Dr. Clarissa Yvonne Domingo gikan sa Central Luzon State University dungan ang Bureau of Animal Industry. Aduna matod pa'y kapasidad ang maong test kits nga ma-detect ang kalahian sa ASF virus gikan sa uban pang mga sakit sa binuhing baboy sama na lamang sa kolera. Matod kang agriculture o matod sa agriculture department, kayang makita sa locally developed nga test kits ang presensya sa ASF virus bisan pa man nga magagikan sa pig barns o babuyan, delivery trucks o gabisan pa sa asang o unsang mga materyales, magagikan ng specimen diin na kwaon ang sample alang sa laboratory test. Itahasan usab si USEC for Livestock William Madrino nga magpatigayo na o partnership nga na sa ubang mga state universities o colleges o pharmaceutical companies aron mapapaspas ang produksyon sa nasampit ng test kit. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang sa atong balitang nasyonal karong buntag, pagkapangalanan na sa militar ang mga nag-unang universidad o kolehiyo sa nasod Pilipinas nga gipunding sa Armed Forces of the Philippines nga lakip sa 18 ka learning institutions nga pulos kuno hotbed sa recruitment sa komunistang New People's Army. Manggong Lieutenant General Antonio Parlade Jr., spokesperson sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kun LCAC. Kadaghanan matod pa sa mga eskwelahan, makita dito sa National Capital Region. Sa pahayag ni Parlade, ngaluyo sa University of the Philippines, lakip usab sa ginalumluman kuno sa nagkuyanap nga recruitment sa komunistang grupo ang Polytechnic University of the Philippines, Core Eastern University, Ateneo de Manila University, University of Santo Tomas sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, De La Salle University, Oga University of Makati. Ihatagag doot ni Parlade nga tungod sa DND-UP Accord na lisuran o naglisod kuno ang gobyerno nga kumpirmahon ang uban pang mga learning institutions nga ginadudaha nga nagakuyamnap ang communist recruitment. Inungdan nga gikan ayon ining tama lamang wagtangon ang UP DND Accord
O nganha sa uban pang mga colleges and universities aron di masama sa UP ang senaryo sa uban pang mga colleges. Sumausab ni Dr. Elena Pernia, ang Vice President for Public Affairs sa UP, nga abli ang ilang administrasyon ug abli ang ilang universidad sa pagkiga-dialogo sa Department of National Defense sa kalabot gihapon sa pagbasura sa 1989 nga kasabutan niini. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:24 ang atong oras. Dugang sa atong mga balida karong buntaga. Gipahimangnuan karon sa Department of Health kung DOH ang tanang mga inbound travelers sa mga biyahero nga musud dinis nasod Pilipinas nga sa makaduhang higayon ha. Kikinahanglan mo pa ilawom sa COVID-19 test. Kini aron mapaniguro nga wa nagabaton o nga coronavirus ang nasampit nga biyahero. Madugang Health Undersecretary Maria Rosario Vergira. Ang ayang mo pa ilawom o subling mo pa ilawom sa COVID-19 test ang mga biyahero. 5-7 kaadlaw human sila nga miabot dinhis nasod sa Pilipinas. Gikan na yun niini nga bisan nagnegatibo ang resulta sa ilang naunang COVID-19 test sa bag-o mibalik dinhis Pilipinas. Dako matud pa ang posibilidad nga anaa lamang sa lawas ang virus dinha sa nasampit nga biyahero. Nga manukad gikan sa 5-7 nga adlaw diin pa kini makita. Kainom dumang sa makadaghang higayon, nadaghang nagpositibo sa mga biyahidor nga kauban sa UK COVID-19 na variant case nga sakay sa usa ka eroplano gikan Middle East. Ang nagpositibo, pipila na kaadlaw, human usaba sila, gitest subli sa DOH. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa 5:26 ang atong oras. Samtang sugda na karon sa Philippine Red Cross karong adlaw ang paggamit sa saliva o laway sa test aron mapunting kun adua ka bay COVID-19. Inihuman nga giaprubahan na sa Department of Health ang saliva COVID-19 test nga masa barato og less invasive. Matong ang PRC Biomolecular Laboratories Head Dr. Pauline Ubial. Una nga mamahimong available ang saliva COVID-19 test sa ilang laboratorio dito sa kauluhan. Ginalauman usab nga magpatigayon pa og dugang produksyon ang uban pa nilang molecular laboratories sa tibuok Pilipinas sugod February 5. Una nang gikan ayon sa PRC nga pwede na nga masayran ang resulta sa naasoy nga test. Human lamang ang 3 ka oras. Nagbalor lamang kini og abot sa 2,000 pesos. Hinungdan nga mas barato kini kumpara sa RT-PCR test nga ginagamit ning kasamtangan. Samtang sa laing bahin, padayon karon nga niapila ang PRC nga nasa blood plasma donation sa gikan sa mga individual nga naayo og nakasurvive sa COVID-19. Matod sa PRC, National Blood Service, daghan ng mga pasyente usab nga COVID-19 na survivors ang nipailawom sa convalescent treatment. Kini matud pa ang ginapatigayon alang sa pagkuha sa blood plasma gikan sa COVID-19 na survivors nga nagabaton kuno sa neutralizing antibodies nga makatabang sa mga pasyente nga batukan ang impeksyon hatod sa maong balatian. Sa pinakalahing datos sa gikan sa DOH o sa PRC, abot na sa 614 ka mga COVID-19 na patient survivors ang nakahatag sa ilang blood plasma. Dihang gisugdan ang nasampid nga programa ni adtong milabay nga buwan sa Nobyembre tuig 2020. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Alas 5:28 ang atong oras. Sa karon atong sayron sa bakining dugang impormasyon alang sa atong panglawasan. Naa sa linya si Tinig Dos sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Daghan ka nato ang nakasinati og sakit sa likod o low back pain. Unsa bay kinahanglan buhaton aron mawagtang kini? Una, huna-huna akong unsay hinungdan aron malikayan na kini
sa sunod nga higayon. Kaya nga nung magsakit ang atong likod. Ang pagpanghapla sa Yaki Herbal Oil makatabang aron mawagtang ang mga sakit. Hilabi na kung ang hinungdan niini ang panuhot. Usay maglingkod mang gudta. Unya sington, igo daig electric fan. Panuhot yun na, wa na ilain. Ang sakit sa likod, ang sakit nga makaapekto sa ato ang gusok o kining ribs. Hangtod nga paingon na sa silong sa ato ang BTS. O ngadto sa ato ang tiil. Kini nakakonekta sa upper o lower nga parte sa ato ang lawas. Kining dapita sa atong lawas, kanunay mo sakit tungod sa kabugat nga ginadala ni ini. Ilabi na kadtong heavyweight, tambok na kaayo ba? Sumala pa sa English, low back pain can be due to either sprain or strain. Ang mga timailhan ni ini mao ang muscle spasms o pamaol, stiffness batiyon o grabing sakit nga mudugay sa 42 hangtod ngadto sa 72 ka oras. Ang pipila sa hinungda ni ini mao ang edad kung medyo wanggote na. Isti. Wanggote ba? Kanabang tigulang na nga manggawas na kini ang mga taong dunay spine problem, lumbar degenerative disc disease, kanang dunay rayuma ug uban pa. Pastilan mo ning dili na gyud malikayan sa usa ka tawo inig magkaedad na ta. Busa kining magkaedaran na naatay kanunay nga panghaplas, maintenance kumbaga, og ang Yaki Herbal Oil mao kana ang amo ang mairekomenda. Kini atong gamiton bago kita matulog. Sama sa among mga nauna na nga ginasulti, bisag wala tay bation, manghaplas kita para nganong hulaton pa man nato, nga musakit nga pwede man nato nga bugnan o malikayan. Kay kung makapanghaplas ka na sa Yaki Herbal Oil, lami ang imong pamati, lami ang imong tulog, dili na tantong init o mamahimo usab nga ihaplas kini sa mga kabataan. Kay magdula mampod na sila tibuok adlaw para malikayan ang mga katol-katol or mga skin disease sa atong mga babies. Alang sa inyong mga pangutana, mga higala, anyang amo ang cell number 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Alas 5.31 ang atong oras. Daghang salamat, Tinig Do sa Lulu Iluspa. At ang ininyo sa atong pagbalik, ang atong mga detalyes, balitang probinsyal, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Ganahan mga pisa, Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga-Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko kopya kay si Bininuan. Sukad pag sugod na ako ginawa na, nindot na akong paminaw. Niya, taas na akong resistensya. Bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kopiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Na namalipayan mang kapirmi, usa imong sekreto? Naabaday sekreto nga isulti, besh? Bitaw, hiyaw na tuoy. Nag-uukir a coffee mini mister. Mauka na ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee, besh, nga makapalipay man? Makapalagsik, besh. Bisan kanunay may pisi sa trabaho ni mister, doon na pa'y igong resistensya, alay ka na among duha. Ug ang makapalamig pa, besh, kay paskog kaahi si mister. Halaka, uy! Kalambi ba di ay anak, besh? Lah, diris ako! Asa ka, besh? Magpalit po kong Okira Coffee, besh! Kay mga pipod mini mister na ko! Ang Okira 5-in-1 Coffee, mapalit sa mga butika. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa
organic eggs, cow layer, native og free range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puro Kauswagan, New Bohol, Kinabawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7, Joy FM. Alas 5:34 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa detalye sa atong mga balitang probinsyala karong buntaga, atong unahon ang mga detalye sa mga katikaran o mga panghitabo gikan na dito sa may area sa Davao Oriental. Atong dawaton ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya si Tinig 12, Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ka Andrew, misaka na usab ang kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Davao Oriental. Naanakini sa 126 mga kaso ang sa probinsya. Apil na ang 31, nga dadungang gikan ang 19 sa munisip sa Lupon o 12 gikan sa syudad sa Mati. Sa 126 ng mga aktibong kaso, 81 niini ang naka-isolate o ginamonitor sa mga isolation facilities sa mga munisipyo o syudad. Samtang, 45 ang naka-admit sa COVID-19 referral hospital. Sa kasamtangan, ang probinsya at doon na 747 nga kaso sa mga sakit, 608 ang mga recoveries. Apil na ang usa kanadugang gikan sa syudad sa Mati gihapon. Samtang anaana sa 13 ka kaso sa COVID-related death dinhi sa probinsya, humanadugang usab og usa sa niaging adlaw. Ang maong kaso, usa ka 66 anyos nga lalaki nga natala sa syudad sa Mati. Base sa datos gikan sa Provincial Epidemiological Surveillance Unit CONPESO, ang maong pasyente na admit sa Davao Oriental Provincial Medical Center tungod sa paglisod sa paginhawo acute respiratory failure tungod gihapon sa pneumonia. Kasamtang gipahigayon na ang contact tracing sa maong pasyente. Busa, nagpahimang nugayod ang probinsyal, lokal nga panggamhanan kauban ng Department of Health sa tanan mga residente sa probinsya nga matuman gayod sa minimum health standard protocol aron makalikay sa maong sakit nga COVID-19. Sa pikas bahin, gikalipay karon sa probinsyal na panggamhanan sa Davao de Oro nga size nga 64 ka barangay sa probinsya ang makadawat og 20 million worth nga proyekto gikan sa Barangay Development Program ilawom sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Program sa National Government. Kini ang gikumpirma mismo ni Davao de Oro Governor Tyrone Uy human sa gipahiayong meeting sa Cabinet Officer for Regional Development and Security sa Davao Region. Sumala pa kay Governor Tyrone Uy ang mga barangay nga napili sa mga programa pinaagi sa Retold Community Support Program ng mga identified kiniadto ng conflict-affected area sa probinsya sa Davao de Oro. Sigun pa sa gobernador, pinaagi sa maong programa, masiguro sa tanan residente nga mamahiming sinugdanan kini aron matagamtaman ang kalambuan nga dugay na ang ipangandoy sa tanan, ilabi na mga programa nga makahataw kalinaw sa nagkalain-laing barangay sa probinsya. Usa sa mga proyekto sa mga barangay nga gilauman nga masugdan karong tuig mao ang road concreting o water system. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat Tinig 12, Jeline Seban, gikan dito sa may munisipyo sa Caraga sa probinsya sa Davao Oriental. Mayang buntag dahil kay Kimberly Patilo sa Maog, gikan sa may Davao ha, o kay Lorena Neri Tan. Mayang buntag ganinyo. Samtang dugang sa atong mga balita nga probinsyal karong buntag ha, atong lakbitan kining balita gikan sa may areas Bukidnon. Update kini ha. Siren karon sa mga investigador gikan sa Philippine Air Force nga nakasinati sa engine malfunction gyud ang UE chopper sa Philippine Air Force nga nahagsa dito sa sitio na higit barangay Bolonay impasugong Bukidnon nga gikamatay sa 7 ka mga sundalo. Matod kang Brigadier General Ferdinand Barandon, commander sa 403rd Infantry Battalion sa Philippine Army,
Naluyo sa indikasyon nga nakasinati sa engine na malfunction na mao ang kalit nga pag-aso sa chopper. Hangtod nga wa na makaya pa sa pag-maneuver sa piloto ni ining Silutanan Colonel Arnie Arroyo. Gipadayag usab ni Barandon nga anaana sa Mactan, Cebu ang mga investigador dala-dala ang makina sa maong helicopter aron ipailawom sa makudipang investigasyon bago sila maghataga sa final report. Kay numdumang gikan na sa headquarters sa 403 IB ang grupo ni Arroyo aron unta maghatod nini mga supply sa tropa sa 8th Infantry Battalion nga nakabase dito sa probinsya sa Bukidnon dihang nahitabo ang trahedya hapon ni atong Enero 16. Loyo sa pilotong si Arroyo, napatay usab ang iyang co-pilot nga si Second Lieutenant Mark Anthony Kaabay, Senior Sergeant Mervin Bersabe, Stephen Agarrado, Sergeant Julius Salvado Kafgo, nga sila Jerry Ayukdo o Jamil Sugalang. Alas 5:39 ang atong oras. Karon atong siren ang mga katikaran o mga panghitabo gikan usab sa may Pipalma area ng probinsya sa North Cotabato. Anaa sa linya ang atong kaubang si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Okay, ato lamang balikan. Sige, kaubang okay. June. Mm-hmm. Yes, mali. Yes. Yes, kaubang June. Alright, so magandang umagang muli. Ano, arestado na sa pas ang isang 58 anyos na lalaki na matagal na nagtago sa batas dahil sa kasong panggagasa dito sa bayan ng Midsaya at nagtrabaho na pala sa bayan ng Santa Cruz diyan sa bayan sa probinsya ng Davao del Sur. Ito nga sa ulat ni Police Lieutenant Colonel John Meredel Kalinga, ang hepe ng Midsaya PNP. Ang suspect ay nagngangalang Edwin Silagpo Tampos alias Eddie, isang balo. Nagtrabaho na bilang utility worker ng Prime Foods Corporation diyan sa Santa Cruz, Davao del Sur at residente ng Barangay Kimagango dito sa bayan ng Midsaya. Si Tampos ay inaresto sa visa ng warrant of arrest na pinalabas ni Judge Rinera Osoa, ang presiding judge ng Regional Trial Court Branch 28 na nakabase dito sa Barangay Sadaan sa bayan ng Midsaya. Etong akusado ay nahaharap sa 5 beses ng panggagahasa sa ilalim ng criminal case numbers 16-553, 16554, 16556, 16557 at 16558 na may petsyang Oktobre 21, 2016 pa kaugnay sa paglabag sa Article 266-A, Paragraph 1A ng Revised Penal Code. Walang inirekomendang piyansa ang hukom na si Osoa sa pagpapalabas ng naturang mandamiento de aresto laban sa akusado dahil nga sa nagtago pa talaga ang naturang akusado sa batas at hindi hinarap ang mga aligasyon laban sa kanya. Bagamat nung ating personal na nakapanayam itong si Tampos ay hindi naman niya ito itinanggi at hindi din niya inamin ano, na siya nga ay nakagawa ng ganong kasalanan. Ngunit sinabi nito na nakahanda nitong haharapin ang anumang parusa ng ating batas tungkol nga doon sa kanyang ginawang krimen. Samantala, doon naman sa naganap na bakbakan sa Barangay Limbo, sa bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao, kung saan nga ay humantong sa matinding barilan ang isang sanay law enforcement operation ng pinagsamang puwersa ng gobyerno, particularmente ang PNP, ay nag-react din siyempre ang mga bayan dito sa Pipalma area dahil nga sa itong apelyedong Talusan na siyang target na si ex-kapitan Talusan ng naturang barangay ay marami ding mga kamag-anak dito, particularmente no, sa bayan ng Midsayap. Malaki kasing pamilya talaga itong pamilya Talusan, kung kaya't sa kasalukuyan ang militar at ang kapulisan ay nagbabantay din
sa maaaring magiging offshoot ng naturang Barilan, kung saan ay umabot sa 13 ang namatay roon. At kinabibilangan nga nitong mga suspect, may mga sibilyan at isang miyembro ng PNP ang nagbuwis ng buhay sa nasabing operasyon sana, na kung saan ayon sa deklarasyon ng ating mga otoridad ay nanlaban sa raiding team ang nabanggit na grupo. At pinapanawagan nga nila, no, dito sa publiko ng ating mga otoridad mula sa PNP at sa military, na huwag na kasing manlaban pa sa mga ganitong uri ng mga law enforcement implementation o implementation, dahil talagang hahantong at hantong sa ganitong klase ng madugong ending ang nasabing mga legitimate na operation. Yan ang latest muna dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan, Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto gikan sa Maya areas Pipalma ning probinsya sa North sa Cotabato. Alas 5:44 ang atong oras sa ningtak na atong lakbitan una kining balita gikan sa probinsya Sulu. Lain-laing mga war materials ang na-recover sa militar human nga naka-enkwentro ang 15 ka mga miyembro sa teroristang Abu Sayyaf kagahapong adlaw dito sa barangay Langho, Patikul, Sulu. Malgo 11th Infantry Division o Joint Task Force sa Sulu Commander Major General William Gonzalez. Nagpatigayon sa combat patrol operations ang kasundaluhan sa pamunuan ni Captain Ramer Kababaan. Diyang ilang nasugata ang mga followers ni ASG leader Radulana Sahiron. Minuntan sa 15 minutos ang panag-inkwentro bag-o miatras ang mga bandido. Sa laing bahin, gipaniguro-usaban ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ngadto sa mga misurrender nga miyembro sa Abu Sayyaf ang kinatibuk-ang og lig-ong suporta sa gobyerno og dili sila pagabayan. Gihimo ni Lorenzana ang maong pamahayag human ang iyang pakiga-istorya sa 25 ka ASG surrenderies. Atol sa iyang pagbisita sa 11th Infantry Division Headquarters dito sa Hulusulu. Ang kanhing 25 ka mga ASG members nagikan sa mga munisipyo sa Patikul, Indanan, Talipaw o Parang sa Sulu. Nga gipresenter usaba sa pamunuan sa 11th Infantry Division uban si Governor Abdul Sakur Tang. Alas 5:46, sagi ka na yun kaganiha, unang taho ni kaubang June Villasoto. Ha? Balita kini dito sa may areas Maguindanao katong natigay yung inkwentro in town natong adlong Sabado. Patay ang usa ka pulisa og 12 ka mga kalaban sa estado human ang inkwentro sa mga otoridad dito Sultan Kudarat Maguindanao. Matong Major Ismael Maden Hepe sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG dito sa probinsya sa Maguindanao. Magahatag-unta sa warrant of arrest ang mga pulis. Ang subject sa warrant of arrest si Dato Pendato na Adsi sa Tulusan, kanhing kapitan sa barangay Limbo o lima kalain pang mga individual ditong dapita sa kasong frustrated murder, robbery with murder o double frustrated homicide. Apan imbis nga musurrender, nagpaboto hinoon ang maong mga sospek. Milungtad sa lima ka oras ang panag-inkwentro, patay sa inkwentro ang usa ka pulis nga gilang si Sergeant Reynel Pido gikan sa CIDG. Og dayon nga nagpatigayon og follow-up operations ang mga otoridad hinungdan nga milungtad sa taas-taas nga oras ang panag-inkwentro. Samtang sa laing bahin, daghang mga sibilyan usab karon ang milalin sa ilang bahay tambalaran human nga subli na pong niatake kini mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kon BIFF dito sa barangay Itaw sa South Upi, Maguindanao. Tungod sa kahadlok, milalin mga sibilyan paingon sa mas luwas nga dapit. Dayon usab nga nagresponde ang mga tinunan sa CAFGO og 57th Infantry Battalion Philippine Army diin na nakainkwentro nila ang maong mga bandido. Ang toda kagahapon sa kadlawon na tigayon pa ang panag-inkwentro tali sa duha ka mga pundok samtang di pa masuda karon kung aduno ba'y kinabuhing nakabsan sa maong insidente. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Alas 5:48 na ang atong oras at tanginin ninyo mga detalye ining atong mga balita nga lokal karong buntaga.
At ang inyong mga detalye ini karon. Sa atong mga balitang lokal, task force itindog ko na sa provincial IATF armahan ay ang vaccination program. Samtang disinfection sa Kinabalong City Epidemiology Surveillance Unit ginpatigayon human nagpositibo ang ilang usa ka tinunan. Rehabilitation sa napayag nga buntol ug dalan dito sa Raka nagpadayon. Samtang Kinabalong ikatulo ko sa most competitive component city dinhi Islas Mindanao. Kanag uban pang mga balita sa among pagbalik. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Sir, ngayong buntag ako dahil si Carol. Na ako'y mga binuhi nga baboy, manguta na lang unta ko kung unsa ang pwedeng ipakaon nga feeds para sa mga bagong lutas. Kana lang sir, ngayong buntag. Ang bagong lutas, syempre, nandiyan pa, nagtututoy. Mga 1 week after ng anak, bigyan mo na ng booster mask. Booster mask up to winning. Kung mawi na yan, is iinayinayan mo na yan ng bigyan ng pre-starter mask. Gradual, gradual. Meaning gradual, huwag mong biglain. Napapakain ka ng itong booster mask. Haluan mo na yan ng pakaunti-kaunti. Ganyan. Gradual, meaning gradual, pakaunti-kaunti. Pre-starter. After 1 month, starter na yan. Kapag lutas na yan, pre-starter. 1 month after, starter. 1 month after, grower. Then yung finisher na yan. Yan, yan ang gagawin natin. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Ipamatundaan ni Ading Matayab, Municipal Agricultural Officer sa Caraga, Davao Oriental, kung unsa ka epektibo ang Bilongga Gold Herbal Capsule. Humanawagtang ang kasakit sa dughan nga iyang gibati. Nadapa manggod ko sa semento yun nga full yun ang akong pagkadapa. Ni dapat man ang akong dughan. Kaping sakita, abigani na ako nga na-dislocate na ang akong mga buko. Ang akong nahuna-unaan right away na muinom ko og Bilongga. Kahit maraghimo na manggod ako ang Bilongga as my pain reliever, usahay ka ng sakit. Ang kabalo ka ng tigulang na ang Bilongga ang akong ginainom. After 1 week, nawala man gud. Mao ka na ang Bilongga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kidapawan City kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil pod ang iyang ginahaplas. Gampak po, maghawang saging, ma-pricit po ya. Nag-inama sa capsule, dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po ya sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras lukob kabubudan, alas 5:51 na Philippine Standard Time. Samtang nintak na atong siron karon ang COVID update, pila na'y natala karon nga positibo o naka-recover usab sa maong balatian. Ana sa linya, si Tinig 4, Loy Rosario. COVID-19 update. COVID-19 update. Kasamang true, 4,404 na ang COVID-19 confirmed cases sa Soccsaryan Region matapos naitala ang dagdag na 27 bagong kaso kagabi ng regional COVID-19 na tracker ng Department of Health 12. Pinakamarami sa mga lugar na may mataas na kaso ng bagong kaso ng COVID-19 ay ang General Santos City at ang Kidapawan City. Samantala, nasa 493 na o nasa 11% ang active COVID-19 cases sa rehiyon. Umakyat naman sa 3,752 o nasa 85% ang recoveries. Matapos gumaling ang 32 mga karamihan ay taga-lalawigan ng Sultan Kudarat at lalawigan ng Cotabato. Sa ngayon, 158 o nasa 3.59% ang naitalang COVID-19 related deaths. Matapos namatay ang 2 matatanda na taga Lake Cebu, South Cotabato at Coronadal City. Samantala, sa lalawigan ng Cotabato, local transmission naman ng COVID-19 ang 7 bagong kaso na naitala sa Kidapawan City. Ito naman ang inayag ng Cotabato Interagency Task Force on COVID-19 matapos na isagawa ang contact tracing sa mga bagong kaso. Kagabi, siyam naman ang naitala ang bagong kaso ng lalawigan. 8 dito ay taga Kidapawan at ang isa ay mula sa Midsayap, Cotabato. Dahilan upang sumampana sa 552 ang kumpirmadong kaso sa buong lalawigan ng Cotabato kung saan 110 dito ang aktibo na pawang mga nasa isolation facilities na ng iba't ibang mga bayan. Samantalang umakyat naman sa 413 ang total recoveries.
Matapos gumaling, ang 11 mga pasyente na pinayagan ng makalabas ng isolation facilities. Loy Rosario para sa Tinig ng Bayan. COVID-19 Update. COVID-19 Update. Daghang salamat ang kaubang Loy Rosario sa nasampit nga update ha, sa atong COVID cases sa dinhis probinsya sa North Cotabato. Samtang nga dugang sa atong mga balita o kalambigit gihapon na sa maong balita ang unang gikan na yun ni kaubang Loy Rosario. Himpitang natapos ang duha ka adlaw nga disinfection sa pasilidad sa City Epidemiology Surveillance sa Unit Conseso human nga nagka-COVID-19 positive ang usa sa ilang tinunan. Sumala kang City Health Officer Dr. Jocelyn Enchenzo laraw ni ini nga mapanigurong luwas ang tanang dumudoong og mga sakop sa maong buhatan. Sigon ni Enchenzo, voluntaryong ni pailaom sa home quarantine ang nasampit nga tinunan human na batyag ang sintoma sa maong buhatian. Dayon sab nga gipailaom sa rapid test sa ang tanang nakauban sa pasyente, hinuon walay usa kanila ang nagpositibo. Apan gi-recommenda gihapon mo pailaom sa 14-day quarantine. Ang nag-COVID positive nga frontliner usa ka sakop sa detection team nga maoy nakatoka sa pagkuha sa swab sample sa tanang suspected COVID-19 patients. Tuyo sa maong insidente, nagpabilin ang seso sa ilang regular nga operasyon nasama na lamang sa release sa travel certificates. Samtang gihatagag duot ni Genzo ang pahimangno sa publiko nga likayan ang social gathering o mutamod sa proper health protocols kung adunay importanteng mga tigom. Kining tungod nga halos muawas na ang nagkadaghang ihap sa COVID-19 patients sa kasamtangang mga treatment facility o isolation sa city government. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:55 ha. Samtang nga dugang sa atong mga balida karong buntag, nagapadayon ang rehabilitasyon sa dalan nga nadaot sa landslide o pagbaha sa biling mga barangay sa Arakan bunga sa sagunsod nga pag-uwan. Madug ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Joanne Gafate, adunay napating nga damyo sa propiedad. Apan gikumpirmang walay namatay sa maong kalamidad. Ang pinakadakong landslide na hitabo dito sa sitio Kikubang, Barangay Mantangkil, diin natabunan ang usa ka sari-sari store, car wash o upat ka mga motorsiklo nga giparada lamang sa dapit. Temporaryo usabang nga nasarado ang secondary national road nga dalan sa mga produkto paingon sa Davao City. Napatik usab ang flash flood sa Libertad o Ganatan diin gitangag sa kusog nga tubig ang usa ka multicab sa sitio Tinanan River. Dayon nga nag-deploy sa heavy equipment ang local government unit uban ang team sa engineering office aron maayos ang napagan sa landslide o pagbaha. Sa karon nagpadayon ang pakiglambigit sa MDRRM ngadto sa 28 ka mga barangay pinaagi sa BDRRM aron daling marespondihan ang kalit nga mga kalamidad. Sa laing bahin ongoing usab ning kasamtangan ang pag-ayo sa DPWH ngadto sa approach sa tulay sa Gibato. Anaa ka na sa Salasang Katipunan Highway dito gihapon sa nasampit nga munisipyo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, alas 5:56 ang atong oras. Ikatulo ang Kinabangan City sa top 10 most competitive component cities sa Mindanao subay sa pinakalahing datos sa Cities and Municipalities Index. Inaom sa Department of Trade and Industry kung DTI, kini ang giasoy ni City Information Officer Atty. Paolo Evangelista. Uban nga madawat ang kompirmasyon gikan sa Regional Competitiveness Committee. Gipasalamatan ni Evangelista ang tanang tinunan sa City LGU ug tanang partner agencies nga nagtambayayong aron mapauswag ang ekonomiya sa lungsod. Ang CMCI ranking nakabase sa economic dynamism, government efficiency, infrastructure ug resilience. Nahilagip sa top 10 competitive component city sa Mindanao ang Tagum City sa Davao del Norte, Cotabato City, Kinapawan City, Panabo City sa Davao del Norte, Pagadian City dito sa Zamboanga del Sur, Dipolog dito sa Zamboanga del Norte, Coronadal City sa South Cotabato, Hingog City sa Misamis Oriental, Surigao City sa Surigao del Norte, Malaybalay Bukidnon dito sa Bukidnon. Bago niini unang nadawat sa Kinapawan City ang Hall of Fame Award sa Seal of Good Local Government Governance sa gikan sa Department of Interior and Local Government kun DILG. Karong tuig lang kubusap ang Kinapawan sa listahan sa mga lungsod nga nakasangko na sa 1 billion peso nga annual budget nga pamatuod matud pa nga nagkapiskay ang ekonomiya og panudlanan sa lokal nga kagamhanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:58 karon atong siren ang mamahimong dagan sa panahon 24 oras. Nasa linya gikan pag-asa DOST si Lizel Ulamis. Tinig ng Bayan.
Weather Update. Weather Update. Magandang umaga po at magandang umaga din po sa ating masugid na tagapakinig. Narito po ang kalagayan ng panahon sa loob po ng 24 oras. Northeast monsoon ang kasalukuyang umiiral sa hilagang bahagi ng Luzon. At samantala, ang silangang bahagi naman ng Silangang Luzon ay ang tail end of frontal system. Yan po ang dalawang weather system na nakakaapekto sa bansa. At sa pagtaya natin sa Mindanao, lalo na ng Cotabato City, North Cotabato, South Cotabato, Maguindanao, Sultan Kundarat o ang rehiyon ng Bangsamoro ay makakaranas po ng bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulo mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat. At lalo na po pagdating ng hapon o gabi, ito po ay dulot ng localized thunderstorms. Ang hangin ay mahina hanggang katamtaman galing Hilagang Silangan na may banayad hanggang katamtamang pag-alon ng baybayin dagat. Tinatayang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 34 sentigrado at lulubog ang araw mamayang hapon sa alas 5:49 at sisikat naman po bukas ng umaga sa ganap na alas 6:02. Mula po dito sa DOST Pag-asawang Airport, ito po si Lizelle Olamit. Maraming salamat at magandang araw po. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Oras sa Pilipinas, alas 5:59. Oy, wala na kita igong oras sa itong pagpanaguban. Mayong buntag dahil kang Kimberly Patilos Maog, ha? Dito sa may Davao siya karon. O kay Bernard June Esteban Jr. Gikan din na sa may Banisilan. O kay Annabel Ko. Oo, mayong buntag. Dahil salamat sa inyong pag-uban. Sa unang hunat sa programang Tinig ng Bayan, karong adlaw nga Lunes, petsa 25 ni nga buwan sa Enero, tuig 2021. Musunod na si Kaubang Loy Rosario. Alang sa dugang iskutanan karong buntag, wala na kita igong oras sa itong pagpanaguban. Sa nga nusap sa itong kaubang si Bobong, kini si John Andrew Tabugok, manamilit ka ninyo mga ingon. Ang nagpakabarang katawahan mo'y matawag dalunggan sa marambuon nga kadilingban, maayong buntag ka natong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM.